Nami sa kanduman ron nag-ayo mig washing duha ka buok. Ha. Nami dire ako ning ayohon kay aron na tay lingaw na sa tay ka vlog. Ano sad si Abay Julius dire ug akong amigo nga ko ano. Magtana-tanaw rin sila. Sige, mag-ayo ta. Kani tangtangon sa nato ang build kay aron ibaw na to nya atong ibalik ug uy. Bluetooth sa do. Nyara, unahon sa ning washing. Paayos sa ning Bluetooth. Tanan tre. Pwede direct hindi. Kaya to kanik di. Direct. Patay. Wala ni gamit di ako nang ko nabik. Ngoban. Waga mo do. So. Why reverse? Guba sana imong timer. Kay why reverse? Unya usab sad ang imong makina. Og dili ang pulya ani kay murag muungot. Ato sa ning luagan ang iyang kabir basig gitislop ra na. Oh, why reverse oh? Guba ni siya og timer. Baliw ko paano ang share. Amigo. Guba na tuyok na mura na ning makina sa kon pambot. Wa nay bali-bali. Guba ni mong timer, Yusil. Gandar ni sige may bali-bali. Ato na ni siyang ilisan og timer kay ang iyang timer sad di nagi mo koto. Ha, nya guba sa ning pulya ang iyang kon. Nakaron ni koto na para sa drena. Ni tingog na unta. Pero ang iyang makina kinahanglan sad nimo i-start o aron tuyok. Nya kay guba na siya pulya. Natuwa na siyang balhin ng makina dire. Aron ang usar gin masalbar ani. Ilisan ta sad niyang timer. Atong giilisan ni og kapasitor. Kay og dili gyapon mo connect, i-direct ta ni makina og guba gini siya. Lisanan gini siya makina. Kay ganihan ni mubutom gini sa fuse akong gijampiran buto gyapon. Tanan ako dili day mao ang pagka-connection. Karon na uli na iyang connection. Ang problema nga di gyapon mo andar. Atong i-play balik. Pagid siya. Ni andar mo yung timer. Ang kapasitor gitestiran nako na ikayo nga ni sod pero ang makina guba. Atong i-direct ning makina sa 220. Aron bawa na to og muandar ba? Kini siya nga duha ka wire ato ani i-direct diri puli-puli sa 220. Ug muandar ba? Aron mahibaw na to nga guba ba ang makina. Kining duha ka wire sa makina. Kining green ug puwa aton i-direct diri sa 220. Uy, kisna. Ipaak na ko. Wa gid oh. Ha? Wa gid mo andar. Ato nang i-direct oh. But sabot guba gyung makina. I-direct na to sa 220. Wa gid siya gid. Guba gid siya. Kining pikas mahilbawan man ni kay mo andar ni pikas. Ang pikas dili. Guba gid duha gid. Ang inyo ray. Guba gid siyang makina. Ang inyo ray. Gi-direct na sa 220 kay ang pikas linya aning makina naka-direct naman daan. Nya na may kayo akong gitestiran. Guba gid siyang makina. Guba. Wa na nako iagig fuse oh. Mutuyok man tani pikas og reverse. Wala gid siya. Ponder ni makina guba gid. Kaila day ko ning ipabangan sa una. Oh, direct na to. Wa gid bisag pikas-pikas. Wa gid bisag spark mo andar unta ni. Ang duha ra gid kalinya may naguba. So wa gid tay mahimo ani siya guba ginayahang makina ilisanan ni. Kini siyang usa mo andar siya pero muungot ra. Ang iyang pulya may guba ani. Kay muungot siya og imong ion sa 220.
Lisana nagpulya nya. Pamtay ka ilis ni kote sa ni kayo kuan, bungkagon pa nimo. Ato ni bungkagon pwede ra. Pero tuwar bas balay ang mga tools. Ang problema og sibo sa basya. Hinahanglan gini siya og makina. Sayang duha ra ba ka buok, wa gyud na puslan ang duha. Oh. Guba. Oh, ingon na si Yosil Bernaldez nga. Og muandar ko na ang iyang masing-masing nga gamay. Iya ko nung isik pasikat ako ang kuan. Iyang i-post ang ako Kana ang ni account. Christian Diris Tibukan Duman. Way nakapaandar ni kanira ko amigo. Ano rin. Uy. Tanawa. Andar mo lagi dito nahadlok man. Mo reverse na. Ay lagos beer gyapon ayon lang sin. Kina kayo. Silangas junior do. Nakay blower dia atong paugahan ni. Naa ni Junior, mohom. Sakto ni dong. Dara oh, andar mo lagi na lagi. Tanawa. Na madam. Tanawa mga washing among giayo dire. TV, na gustong TV dala yan. Unsa na imong kalaki da? Kanina Ano, ko sir? tayo niyo. Oh, kanina automatic ni. Oh. Atan ko. Muayo koy. Ayo tanhan. Amano na mo ya. Us pagila ko na. Nana sa tayo water dispenser dire giayo. Gi ayo ni namo kay gihatag sa kuno nya. Ang problema dako kay wire oh. Akong ipang testiran ang koneksyon dire. Way mo lapos nga kayo ilisanan ta gini og wire. Ya, pergilah ako kay awas ni. Sige sige. Sige ra okay ra. Lah, pita masudli. Lipatan. Sige. Ilisan tanig wire kay murag dako kay wire, imposible kay nganong di mo lapos ang usa. Ang blue nga linya, ang gray dili mo lapos. Ko lang sa ning gipang direct ang iyang mga wire. Din na ilisan na natog wire kani nga wire. Ayo kargay bagayo nang Guba. secret bird. Ben kay ini ka guba anak pita. Dara. Bahibo naman ka. Ah, Andar na siya do. sumpay ni ato ning pandaron. So testingan. Aw, pistingan pa na. Testingan na to ha. Abe, soy ko no. Di ba ang buto? Aw, buang. Dagan taro na na. Ah, ni siga na Yosel. Siga na. Akong iyon ang green ha. Awa. Sa mga andar, wa mo dagan. Di andar na. Okay, ay. Tangan na mong tubig kay aron hibawaan. Kapit lang. Nya. Wala electrician din sa Tibukan Duman, Mandawi City, nga nakapayo sa akong guba nga dispenser. Guba gihapon. Sila ko Parang ba? yun. Una, ginaw rin. Ato Ano na. yung kung paano answer? Ato na on ha. Ito nga tas kita. O magpayo mo, doon naman Siga na sa dangkol do. Ug hot. Dodong Lawrence. Ano siya mo? Sila na siya. Mao ni say power. Nya cold. Nya hot. Ano Okay. kalimot sa pagpalo sir kay. Ayaw na. Tas kita. Tinodi. Okay, nakuha na gid ang kaset to. Ana dito gidala ng manang nya. Gamay ra ko gi pangaya to, 50 lang kay naluoy ko. Nga Yosil. Ah, okay na ya. Dispenser og gatong ang washing duha palitanan to kuan nya. Iya ta manok kita magiya ta manok. Sara ka washing nga gamay. Nya mao na to. May lipay lang sa kuna ako Vlog ika-vlog. na make follow og share sa ako amigo. Sige. Kay tanang yung mga klase sa pagpatid di Corinti. Basta umisis na mo. Bisa ka sa padapitan nyo ha, at doon. Bahalag bakilid. At doon na, basta ayuhon lang. Nya mao na to. May daghan salamat. Og maing udto. Thank you.